Mga pinagkapaglaom, akong isulti ninyo. Although dili kita exempted sa daghan kay mga pagsulay, apan ako kasugin lang nga kining nga mga butang kapaglaom muabot sa kinabuhi. But we are already in the winning side. Mupadayon kita sa pagalagad, makasulay ang yawa nato. Pwede pa katanyang ma-stroke, pwede tanyang mapatay, apan dili niya makuha tong luna sa gingharian sa kalangitan. Pwede tanyang mapapobre, pwede ta ma-aksidente, pwede ta mauns tong kinabuhi kapaglaw. Apan dili makuha sa yawa, atong buhi kayo nga relasyon nga gidugtong sa tumang luwas, nga makapuyok kita sa lagi puluyanan, nga wala lagi pagkabungkag, wala lagi pagkaguba, lungsay kalipay, atong matagamtaman mga pinalanggang kapaglaom. Ang katapusan nga remedyo mga pinakapaglaom og bot nako nga tagaan og lalom nga pagpasantop kinsa kini nga mga tawhana o kunsa kini nga mga pamagi ang paggamit sa Ginoo sa iyang katapusan nga remedyo nga makita ang sugilanon mga kapaglaom sa unang hari kapitulo 17 bersikulo 1. And this story is all about Elijah. Og nahibalota mga pinakapaglaom nga si Elijah gigamit siya sa Ginoo sa pagbadlong ni King Ahab, ikapitong hari sa Israel, linya ni Omri. Og samtang nakita sa Ginoo nga nakontaminar na gyud ning haria sa pagano nga pagsimba sa mga Dios-Dios. Gisugo niya si Elijah mga pinakapaglaom sa pagsulti dito ni King Ahab. Og nahibalota kapaglaom nga giadto ni Elijah si King Ahab o gayang gisultihan nga nagingon ang Ginoo nga wala gayoy init sa pipila ka mga tuig nga maglabay. Og tungod ini nga pulong mga pinakapaglaom pertigyong sukuan ni Haring Ahab. Og nahibalota sa sugilan kapaglaom nga gibitbit sa Ginoo si Elijah dito sa dapit nga dili mapukan niya kinabuhi kay patinon man siya ni King Ahab. Og dito naabot mga pilang kapaglaom si Elijah dito sa kalasangan, dito sa adunay gamay kaayo kapaglaom nga tubig nga gitawag siya the brook of Cherith dito dapit sa Jordan. Now I cannot imagine kapaglaom kalayo-layo maginal Jordan o Israel. Apan dili ko makapabalandong giunsa siya sa pagbutang sa Ginoo. Apan kung giunsa siya pag-teleport or pag-transport sa Ginoo kapaglaom kay bulungan nga mga butang, now ang Ginoo nay mag-igo niya na. Pero ang ato tagaan karon pagtagad kapaglaom nga samtang si Elijah tuan na dito sa kalasangan, na gamay nga mga tubig, wala na tao mga kapaglaom nga makasuporta ni Elijah na mga tawhana kay nasa taliwalas kalasangan. Walay jakulisa nga makadalagpan sa iya. Walay elder nga makadalakan niya ang mga pagkaon. Walay membro sa iglesia nga makaadto niya aron siya masuportahan samtang siya nagatago. Isip usa ka sulas missionary kapaglaom malipay gid kayo mi nga ngamong ma-assignan dool sa community kay kung mawad-an mi kapaglaom og mga bugas og mawad-an tag mga pagkaon at least na ay mga dugol nga komunidad nga makahimos paghatag pagkaon. Apa samtang nagsulat ko paglaom na assign mo ko sa Esperanza Sulat sa Academy for Lumad Tribe or gitawag og isol kapaglaom layo-layo gid siya salog. Sa matag panahon kapaglaom nga mahotdan gid in town kami og pagkaon mo'y pinakalisod kay lagyo kay sa komunidad. Apan dito nako nakita kapaglaom nga sa mga panahon nga wala na gani mi bugas. Makatingalahan ang mga panghitabo kay imbis sa sige na mugtako sa mong bugas o sana ra magito kalitsian. Apa nagunaw nami kapaglaom nga mo na gito ang katapusan namong ilungag. Apa sa among tiglutuan nga gihingan lag si Himi abot ang nagkapaminaw ba sa kron kapaglaom. Mingon gid sa nga sir sa gitabuha nga abi na kong katapusan na gid in town to siya namong takos sa pagkaon. Apan akong nakita sir nga naapagyapoy bugas sa sudanas sa laton. Kang Elijah mga pila kapaglaom hindi basas yun sa teksto sa versikulo 4 nga ang Dios nagingon ni Elijah nga dili ka mabala kay Elijah kay akong suguon ang mga uwak. Take note mga pinalanggang kapaglaom. Gusto nako nga itutok na to ato mga mata sa itong pagtuon karong kagabion nga ang gisulti sa teksto, He will direct iyang suguon ang uwak.
Sa tanan pa bang mga langgam kapaglaom nga mga nindot untag dagway, wa ba ka nagunahuna nga siya ra po ang ginuuwak na malagid po gigamit? Kita man siguro tas uwak mga pila kapaglaom. Ang uwak dili gid kay na tantong gwapo, mas gwapo pa gamiton sa Ginoong mga parot. Mas gwapo pa gamiton sa Ginoo ang eagle. Mas gwapo pa gamiton sa Ginoo ang mga langgam nga mga nindot ug mga kolor. Apa na malandong ko pag-ayo kapaglaom. Nga panahon sa kapitos na kaayos sa kinabuhi, wala na magkasuporta sa mga magbubuhat sa Ginoo or siyang bulaton. Here comes the uwak, mga pinagkapaglaom. Now, gibuhat kini siya sa Ginoo, o gisultihan kini siya sa Ginoo nga dili gyud mabalaka. Ang bersikulo 6 mga pinagkapaglaom, makita ginato diri ang nindot kasugilanon. Nga sa buntag sa iyo ang uwak mo naog, maglupad-lupad ang uwak kapaglaom. Magbitbit siyang simod sa mga tinapay. Bikiri, gikan sa langit kapag laom ang mga tinapay. O kung niya pagkagabi kapag laom, dadaan na po si Elijah. Ug sudan gihapon og tinapay. Pagkanindot kayo nga pamalandongon, nga sa matag panahon day kapag laom, nga makaingon kita, nga burag wala nay mga paagi, nga mapadayon ang bulaton sa Ginoo. Daghan usay mga babag sa mga buluhaton sa Dios kapag laom. Apan ako kang suginlon, nga og dili ganita magpagamit kapag laom, dako kay insulto kung ang mananap na gigamiton sa Ginoo on behalf sa batag usa kanato. Kapag laom, akong tagapagtagad gamoning kahimtang ni Elijah. Batuhon ka na kadapit, apan nakainom sa tubig, makita nimo nga gipakaon sa Ginoo. Wala na magilain nga remedyo kapag laom. Apan, ang akong tagaan karon og lalom nga pagtuon, ang uwak. Grabe po ning uwak kapag laom sa akong gikasulti ninyo. Ang uwak kapag laom, ano na siya history nga dili kayo maayo. Naghilundob ka sa panahon ni Noe, sa paghuman sa lunop o paghuman mga kapaglaom sa pagbundak sa ulan nga nagluto-luto ang arka just to check kung napabay tubig o wala. Ang gisugo ni Noe kapaglaom ang kinig yung uwak. Pero ako kasuginlan, ang uwak wag ginibalik. Kay kining uwak kapaglaom, warag na gini siya pagkagahion pag ulo kay nalingaw na magkaon sa mga patay. Moto nagsigunda pagbalik og padala si Noe. Og dove, og ang dove kapaglaom ni balik, bungutan gyud ang dove. No wonder. But I just want to focus kapag laom. Nan karon kining uwak naman ni history nga medyo tulibagbagon gamay. Naman ni history mga pilang kapag laom nga naay pagka walay ayo kapag laom. Apan ang atong pangutana karon ngano ang uwak pa magyon sa tanan pang klases mga langgam ang gigamit sa Ginoo aron sa pagpatuman, aron sa pagpadayon, sa pagsuporta sayang bulaton kapag laom, dito particular, sa Brook of Cherith. Mga pilang kapag laom, dirigin nako na pamatunan. Nga sa daghan nga mga panahon, ang Ginoo magagamit sa mga butang nga ginahuna nato useless. Sa mga butang nga ginahuna nato nga wala say kapuslanan. Apan kining atong ginahuna sa tawhanon nga pagnuna, nga kining nga butang walay kapuslanan. Apan ang Ginoo makagamit nga ang tao or ang butang nga ginahuna nato kay kapuslanan, iya magamit nga mapuslanon kayo aron sa pagsuporta sa buhat niya mga pidlanggang kapaglaom. Usa ka panahon ni ana adunay usa ka tao nga nag-apply siya mga kapaglaom sa dako kay nga institusyon sa kurso nga AB Theology. Abi niyo kapag laom kay kining tawhana lagi kay wala man pod lagi og kana bang gibudlot gikan sa kalibutanon nga mga aktibidades. Na say kaagi nga dili gyud maayo nga kaagi kapag laom. Dili mosagot ang theology department. Aras pagdawat kaniya isip estudyante mga pilang kapag laom. Busa samtang sa iyang grabe gyud nga pagpangaliyo po og grabeng hangyo. Siya kapag laom, nadawat na lang. Apan samtang siya kapag laom, gidawat. Pag niya nadaog ang iyang mga daghan, ng mga kaluyahon, mga business kinabuhi. Dili maayo sayang record, samtang siya nag-eskwela, mga pilang kapag laom, dito sa tulungaan. Gani, o sa kapanahon ni Ana, kaya wala namang gid sa suldanay kaayos klase.
ang iyang performance mga pila ka adlaom dili gyud kay maayo nga usay mauwawan ang Departamento sa Theology. Abi niya kapaglaom dili gyud niya malimtan. Nga usa ka panahon ni ana na nanuktok siya ang kwarto. Og samtang iyang giabrihan kini kapaglaom, iyang nakita ang dagway sa usa ka pastor. Ug matod pa niya kapaglaom, ang ngalan sa pastor si Pastor Agustin. Usa ka doktor mga kaigsuonan, Alfredo Agustin. Di gyud niya malimtan. Og sa panahon mga kapaglaom nga sulod ni pastor giampuan siya maayo. Og kato nga pagampo mga kapaglaom naghatag kaniyang dako kay kusog uy. Giatuan ko sa kwarto. O nagunawna kining tawhana kapaglaom nga halag grabe. Bisan pagwa na itang iili sinalikwes kapalaran o sinikmahan gyud sa kapalaran apan naay ni anhi ko sa pagampo. That time kapaglaom in town nagpasalamat siya. Ngamit sa daghan kay mga tao nga wala naging manuo kaniya tungod sa iyang pagkawayayo. Apan ay usa ka pastor nga nagampo kaniya. Ogo niya kapaglaom napay usa ka tao nga nagtuo kaniya nga mapuslan pagit sa ugmas mga umalabot. Kung ano ito mga pinakapaglaom, ang Ginoo nagtabang ni ining itawong tawhana. Ni-graduate siya mga pinalanggang mga kapaglaom. Human niya graduate mga pinalanggang uubos sa grasyang kaluoy rapos Ginoo nga nakagraduate sa Bachelor of Arts major in Theology. Ogo niya kapaglaom, nagka-appeal siya sa mga missionary activities. Og niabot yun sa punto mga pinakapaglaom. Nga kini nga tao, gani, nahimo siya mga kapaglaom og kabahin. Bisan pa man mga kapaglaom sa pagministeryo sa Ginoo. Og niabot pag panahon sa kinabuhi kapaglaom. Nga ato mga pipila ka mga panahon, nakawali na siya diri. Nakawali siya kapaglaom o gitaytulan o God's work do not delay. Natingala mga tao. Naon sa maning tawhana nga nakawali man. Dito sa homiletics, ikalima man siya nabagsak. Kay grabe yun. Human kapag lao mag-Ginoo nagamit apod niya. Nahimo pagit siya speaking mga kaigsuonan sa ikaduha nga series sa gitawag og The Gift of Weakness. O ya sa pila ka series mga kaigsuonan, nakahimo na po siya sa pagwali sa gitawag og In a Little While. O karon nga series kapag laom nakawali po siya sa gitaytol di anon basig imo nang silingan kapag laom. Ingna nga naluwas ra gid siya pinagis grasya. Ina siya mga pila kapaglaom kung unsa kamayo ang Ginoo nga taliwala dahi sa mga panahon nga wala dili kita mapuslanon mga pananaw sa mga tao mga kapaglaom. Apan kung ang Ginoo dahi magahimos paggamit mahimo dahi dako kay mapuslanon ganit tanawa ang evangelism page 700 kapaglaom. Bisan pa ang mga uneducated mahimog magamit sa Dios alang sa pagpalambo sa mga buluhaton. Gani gibutang pagidya, even the children, mga batang gagmay, mahimo siya og dako kay hirigiban alang sa dako kay nga bulaton sa Ginoo dining kalibutan na. Gani matod pa ni Pastor Mama kapaglaom adunay usa ka kanbaser. 10 anyos. Apag kini 10 anyos sa kanbaser mga pinakapaglaom. Gipadalanginan siya sa Ginoo nga makahatag siya maayo nga pag-isip sa libro. Dako kay sales ang batang gamay kapaglaom. Hinungdan nga siya untay buhion siyang mga ginikanan. Apan niabot yun ang punto tungod silang kalisod. Nga pinaagi siya paghimo sa litro sa evangelist. Siya may nagbuhi sa ginikanan. Sa pangidaron nga 10 anyos. Grabe ka magkalisang. Og nakonbiteri ang mga ginikanan kapaglaom nga muundang na lang sa pagpanginabuhi. Og mo join sa literature evangelism. Tanawa kapilang kapaglaom. This is not all about how educated we are. Dili ni padakanay og rangko. Dili kini padakanay og kahibalo. Nagpasabot kini kapaglaom nagadepende kini kung ikaw o ako magpagamit sa dako kay nga bulaton nga gitaganas Ginoo alang kanato. Kapaglaom nakahibalo ba ka? Gadaghan kay mga tao dito sa Israel nga dili gid sila motuo nga si Jesus ang Misaya. Nganong dili sila motuo? Kay anon mga kapaglaom. Tanawa ning atong title. Jesus was unknown. Ngano mingon makog anon? Kay gikan siya sa pamilya nga dili talahuron. Gikan siya sa pamilya mga kapaglaom nga dili sikat. Gikan siya sa pamilya nga yang amahan usa ka panday mga pinlangga kapaglaom. The unknown. Jesus was the unknown even until now. Many people in Israel don't believe that Jesus is the Messiah. Even today, mga pilang kapaglaom. Tungod kay ilang gilili, nga si Ginoong Hesus, mga pilang kapaglaom, usa ra gid in town,
kay ano kaayo, usargit siya kapag laom, kapanday. Apan ako kasuginlan karon mga pilang kapaglaom. The significant why Jesus chose to be the son of the carpenter. Abi niyo kapaglaom, kining mga panday, ako lang kasuginlon. Magpili ra gyud kag unsay himuon, ipahimo nila sa imong balay. Kung gusto kag renovation, ang panday makahimo sa pag-renovate. Kung gusto ka og reconstruction gyud kapaglaom, ang panday makahimo sa pag-reconstruct. Kung gusto nimo ang hiwi nimo nga pundasyon ipa-straight, ang panday makahimo niya na kapaglaom. Kung gusto jud ka magtukod og bag-o nga balay, ang panday makahimo niya na. Wala ba ka kabalo mga pila kapaglaom? Nga sige ng Hesus na himo sa anak sa usa ka panday tungod kay bisag unsa ang itong ipahimo sa ato kinabuhi kung ato lang siyang tugutan kapaglaom bisag unsa kag gubaon ang ato mga kinabuhi, unsa kini kag kinumot mga kapaglaom. Apan Jesus can renovate our lives. Jesus can reconstruct our lives. And Jesus can even make us a new life, mga pinagpaglaom. O walay makahimo niya na, it is only the carpenter's son who is Jesus. Apan karon kapaglaom, daghan pagid ang mga tao nga dili gimuton Jesus sa magluwas. Even today, He is unknown to a lot of people in the world, mga pilang kapaglaom. Apat tungod kaniya, daghan ka nato nangaayo. Tungod kaniya, mga pilang kapaglaom, daghan ka nato natagaan og dako kay kapaglaom. Mga kapaglaom, ang Christ Object Lesson, page 69, pagkanindot kay nga pinulungan. Sa akong gikaingon kaniyo pilang kapaglaom, sa matag panahon nga magwalig yung ko intawon, dili gidintawon kamo ang unang nakapamalandong. Ako ang unang nakapamalandong. Tanawa mga kapaglaom, samtang ako ning basahon. Ako gyud kapaglaom, murag gyud ko sagpaog ka na pulo. Ngano? Tungod kay challenge po nako. Ambot lang kung imo ba po rin challenge. Nagingon ang Christ Object Lesson, page 69. Ang Ginoo dako kay siyang paghandom. Unsay handom sa Ginoo mga pinakapaglaom? Nga ang iya untana nga kiniiya, makita nung tana sulod sa iglesia. O saan man pagpakita nga adsay ato iglesia, adun na mga divisions. O saan pagpakita mapilang kapaglaom, nga usay sa ato pagsigisimba, wa pa magyud in town na bakbak ang mga dako kay mga garbos kinabuhi. When the character of Christ is perfectly reproduced, maperpekto nga ma-reproduce mga pilang kapaglaom, og siya mo ani aros paghatag sa pagkuha kanato mga pinalanggang mga kapaglaom. Tanawa ra ni Jesus. Gibitbit si Jesus usa ka Sabado ni ana nga nagwali si Jesus na kabalo ba mo ni ana dito sa Nazareth nga gikuha siya sa mga tao o gilabay siya dito sa bangin. Apa si Jesus mga pilang kapaglaom, wa gyud kakakita or kadungog sa kasulatan nga iyang gipamalikas etong gipasagpat tong mga uban. Siya ming kalagi rito sa uban nga dapit o nagpadayon sa pagministeryo. Sa to pagalagad kapaglaom, unsa kadako nga kasakit imong na-experience sa iglesia? Niabot ta ba sa panahon igsoon nga nagwali kang hapit ka tigbasa saman Jesus nga gilabay dito sa bangin? Niabot ta ba sa panahon mapilang kapaglaom nga lami na kay imong pag-promote og naay usa ka tawo nga nagsipa nagkulatan ni Budas Pulpito, wala gula pa man siguro kung kadangog kapaglaom o naa pa ba mas grabe nga imong nagyan sama ni Ginoong Hesus nga siya ang magbubuhat, siya kapaglaom ang makagagahom sa tanan. Makahimo siya sa usa lamang kapag bukas siya mga mata katong mga tawo nga naglansang niya pwede niya tong pamatyon bisan sa pagsingal lamang siya mga mata. Aba nang iyong baba kapag laom mo na nga, it is all about Jesus. Whenever we encounter a lot of challenges, even in our lives, even in our church, even in our office work, o bisag asa, let us always focus about Jesus. Kay dili gyud malikayan kapag laom mo na nga sa panahon mga kapag laom nga makahimo ka sa pagpailob. Take note. Sa panahon nga makahimo ka sa pagpailob, pasalamati ang Ginoo kay mo na ebidensya nga naanay balang espiritu sa imong kinabuhi. Usbon ako. Grabe nga mga komosyon, mga pinalanggang kapaglaom. Nakahimo ka sa pagpailob. Gihilak na lang nimo imong kasuko kapaglaom.
Kay pastilag di ka mahilak, sigurado makapatay man ka. Kay lisod di mo overtake ang atong emosyon. Apat tungod di ana mga kapaglaom nakapailob ka. And I would like to tell you, every moment nga nakahimo ka sa pagpailob tungod sa ngalan ni Ginoong Hesus, that is already the manifestation that the Holy Spirit is in us. Pero usara gani ka istorya igsoon bikil, dili pagita kabalong kay pasay, di manggani tang paselo. How can we manifest the character of Jesus? How can we manifest? O how can we think nga kwaon kita sa Ginoo sa panahon siyang pagbalik? Kung ang kinikinig Jesus, mga kapaglaom, dili makitaan sa tutagstag sa kamakinabang. I know this is a struggle for me. And I know also kapaglaom, nga pipila siguro ka na to, adunay sama nga mga struggle. Tanawa kapaglaom, sometime later, dito tas ikaduha, ang suba nga gamay kaayo kapaglaom, the brook of Cherith, nahimo ogid siya in town og nahubas. O pagkahubas, ini bilang kapaglaom, ang mga langgam wala na po nagahimo sa pagpadala kaniya sa mga tinapay. And I would like you to focus kapaglaom sa direction nga gihatag ni sa Ginoo ni Elijah. Unsa kini nga direction kapaglaom? Elijah, adto ikaw sa lugar sa Zarephath, dito dapit sa Sidon. O ako kasuginlan, aduna na po ko'y tao nga giandam dito. Abi ni mo kinsang taong gitaganas Ginoo mga dato nga mga tao, mga sikat ba nga mga tao kapilang kapaglaom. Sa kadako kay dito sa Zarephath, sarog walay dato dito kayo, sarog walay tao dito mga pilang kapaglaom nga mga bright, mga bantugan. Apan when you look the text, wa gini ko na Ginoo nga Elijah tuwa dito ang tao nga akong giandam. Daghan kini sa mga pagkaon, daghan kini sa mga sakyanan, aircon ang iyang balay, gwapo kini sa si Elijah. Dito gi ka magpuyo Elijah ha. Aron nga manipayon gyud kay kadito sigurado gyud ko nga di ka makabsan sa imong pagkaon. But the story goes like this. Naingon na Ginoo mapila ka paglaom nga Elijah, adto dito kay naay usa dito kabalo, mayra magbatan-on nga balo kapag laom nga tiguwang na putaon nga balo. Unya naay usa ka anak kapag laom. Unya perti po pobriha kayo. Wa ba ka nagunaw niya kapag laom? Nga sa kadaghan kayo nga gamiton sa Ginoo, kini pag yung widow, nga hangtod karon, it is unknown. We don't know what's the name of the widow. Wag ita kabaloon sa ngalan atong uwag. Samot, ang widow, po ta kabalo, onsa po niyang ngalan. But you know the direction, nga ang Ginoo mas komportable mo gamit sa mga taong wagigili. Ang Ginoo mas komportable mo gamit sa mga taong pobre. Pero dili tanan, kidaghan kay mga dato kroniminaw kapag lam nga nagapagamit. But most of the time, makita sa bilang kasulatan, mas komportable ang Ginoo mo gamit sa mga taong mga ultimo, mga kabus, mga timawa kapag lam. Kaya wala sila lain nga maghandom silang kinabuhi. Tungod siguro sa kalisod, mo ang paghandom sa langit nun nga pulianan. Mga pinalangga kapaglaom, tanawar God ninyo. So niadto siya sa Zarephath, o niadto siya dito sa usa ka lugar, o nakita niya kapaglaom in town, ang luoy po kay dagway aning widow. Balo. Nagpunit sa mga kahoy, mga pinalangga kapaglaom. O samtang akong nakita ang diskarte ni Elijah, grabe na bagyong gutuman ni Elijah kapaglaom. Lagi man katanawa yung diskarte ha. Ayo. Ma'am, kining, pwede mangayog tubig? Unya, kinilakaw naman kapag laom kay mangayog na magtubig. Wa pa kaabot ito sa pulta. Ma'am. Warag okay ra ba nang moinom tag tubig nga wala tay kaon? Apilin na lang palihik og panbe. Abi mo kapag laom, ako yung mabati. Niagi tagamay o pagkasulads, even though 1 year kapaglaom, di po tayo kagadwit o wata may agi literature evangelism. Ako gibati kapaglaom nga pagkadili lalim kini nga pagbati, mauwa man sila idya, gigutom na gid sa pagkayo. Sir, pamingon sa nga ma'am, pero gugutoma kayo, haban lisod po kayo wala siya. Sumingon gid sa nga ma'am, pastil, inom kong tubig ma'am, bi. O niya paglakaw, ma'am, apilin na lang palihog ma'am, magpan, kay basig mapas mo tanin dili ang tubig nga walay pan. Kapag laom, grabe naman lang yun. Pero si Elijah na nagpastilan, Ginoo nga doon rin po kung di mo gibutan. Pero direction sa Ginoo, mga pinalanggang kapag laom. Although dako kinisag meaning unta na sa mangwali, pero dili na maginatok kay mapatasan,
gabaluta nga gihatagad sa tubig sa balo, gitagaan sa katapusang tinapay usa ka kumkum. Og nahibalota sugilanon nga wa ginakabsi sila sulod sa tulo ka tuig ug tunga. And we all know that story. But the point ka gusto nako i-stress mga pinlang paglaom nga ang Ginoo makagamit di ay sa mga pobre kayo mga pinalanggan akong kapaglaom aron nga mahimo sila og dako kayo nga galamiton sa bulaton sa Ginoo. When I became a sulas kapaglaom, dili gyud ko kalimot. From Bayugan City, moadto kag Municipality of Esperanza. From there, musakay pa mi og gamay kaayo kana bang dikatig nga baruto partabok sa Huilian. Pagabot sa Huilian pilang ka kapaglaom, musakay na din ko ato kong motor padulong dito sa nursery. Ang dalan pagyud kapaglaom igo ra pod maigo ang ligid kay grabe kalos grabil. Kada bitaw mag-drive ka kapaglaom nga mahurot imong memory verse, kay daghang hapit yun. Pastilan pagkadaghang yung hapit, Ginoo, pangpang, Ginoo, pertilisod. Mahurot imong igo gyud pag-abot nito, mahurot ang di ka katog kay lili sayon ang dalan. Abi ninyo kapaglaom, pag naog na nako this nursery, ibilin nako dito ang motor at sa usa ka dato usab nga Adventist, nakalimot pagi ko sa apelyido, Nukalan, I can still remember, pero Pingkalan or something like that, ibilin na mo dito ang motor, mga pinalang kapaglaom. Ang pinakadako nako kay nga kalipay kay sugaton yun ko sa akong mga estudyante kay from nursery muna og kapadlong sa Bunagit, that will take sa una kay perting lapok ka kay, that will take almost 30 minutes lugso nga lapok yun kayo from there Bunagit mutabok na dayon may usara ka suba pero dagko kay nga suba o gabon na tabukon kapaglaom sa Nuevi gid in town katabok way labot og mubaha way labot kapaglaom in town kung ang kondisyon dili kayo maayo. Abi niyo kapaglaom prisko kay sa kung una. Nga pag-abot na gani, pag maabot na gani ko kapaglaom madunggan na ako tingog sa kumotro sa estudyante malipay din sila. Kay warag mudagan pa man og 1 hour to 2 hours ang baktas padung na po dito sulod. Sa ilang ako sog mo baktas. Way labot atong binaktasan kapaglaom nga kadaghan bitaw kayog hunong. Way labot atong maigo grabay imutil anang bato nga sakit na wala na ilabot kay ilang mga kuko kapag laom warang nag-helmet di gyud maunsa dagan-daganon ang mga bato magpas-ano pero anyway dala kog bugas kapag laom dala po kog luto unya magdala po kog tinapa di gyud ko kalimot nga mingon din sila nga magampo mi human og ampo managad na mis bukid mingon din sila sir ako ikarga ani in town akong bag dako kayo nga naay corn coffee nga gihatag ni brother Enin paglinawan di pag ko kalimot. O niya, tagaan po ko sa kumabag mga tinapa. Kapitin namang lami, agin ng tinapa dito kapag laom. Kanabit ang atong mga biskwit nga ato rin panglabay dere nga warag lami. Pag abot, dito sa bukid, damgo-damgoho ni muna. Kapitin namang yung lami, anak. Kana mga biko, nga wala na ito tagapag. Kapitin ang lami, pag abot ito, nga wala nagimakawi. Anyway, dala ko tinapa kapag laom. Pag humanang magtabok sa ikaupat, katabo suba, akong sa kaisyante, magkuha din siya og dahon sa saging. Iyang hugasan pag-ayo kapag laom. Ibutang na mo dito sila pad nga bato. O kabalo na gid sila. Nga nana ko'y lungag nga akong giluto nga gilungag na daan. Ibutang na mo diya mga kapaglaom sa dahon sa saging. Amo siyang ikanat. Unya among ipambubo ang mga tinapa, mga pinalanggang kapaglaom. Unya pagbubo na mo sa mga tinapa, mag-alirog dayon mi. Pagkanindot kayo. Nga namin kong nindot, ang uban nagkanil cutter, ang uban wainil cutter. Duot o kaon kapag laom, duot. Unya kay pagdungo kapag laom, kay namay uban nga gisipon. Sa nangaon ron kapag laom, sa ilo ay taon ko. Mutulok man gamay, alang-alag, imong sitahon, kapit pong gutuma. Basta kapag laom, dito ko nakaingon nga Ginoo. O wala kini nga mga tao, nga wala kayo sila dito na pataranginan sa bahin sa material, kinsa kay musugat nako ani diri sa Bunagit. Kaya kung mga ito ganita sa pil sa barko kapag laom, doon na gani kayo na, pilay bayad, tag sagatos, tag 200. Unsa rin kikarga, tunga rasa kong bugas, doon kay dako kay bayad. Apan look at these people. They were not probably even blessed sa mga material nga panalangin, but they were blessed in physical and so forth. But look at them. Sila kapag laom, ang magamit kaayo sa Ginoo sa paghimo sa dako kay kalampusan sa mulaton. Bisan day pobrita, bisag uneducated ta, bisag ultimo kabus kapag laom. But we will become useful as great instrument by God kapag laom.
sa paghuman siyang bulaton nininyo ta. Kapag laom, akong isulti ninyo ang Ministry of Healing, page 291. Kapag laom, ako ni siyang gisulti, kaysa ako laging gikasulti, kanang giganahan kay ko sa pagbasa nako sinulat Spiritus tag na akong kopyahon. Kana bitong pagbasa nako nga naigo ko kapag laom. Kana gyud ang akong basahon pag-ayo. Gani kung imong basahon ako gini siyang antusan na lagi sa nagbasa, ilmi gamay raman kapag laom. Nagingon siya, almost as they come into the world, the children are subjected to fashion's influence. Pastilan. Karon daw nga mga panahon kapag laom, ang target kuno sa mga tao, ang mga fashion nga mga kalibutanon nga mga butang. Gani inagingon diri, they hear more of dress. Mas ganahan sila mamina unsay bag-o nga mga sinina, unsay bag-o nga mga bag, unsay bag-o nga mga rim, unsay bag-o nga mga bike, unsay bag-o nga mga cellphone, unsay bag-o nga mga sinina, unsay bag-o nga mga himan, unsay bag-o nga mga uso. Mas ganahan sila kana ang ilang istoryahan kaysa magistorya sila kapag laom sa pulong sa Dios. Magistorya sila about ni Ginoong Hesus nga magluluwas. They display, they hear more of dress than of their Savior. Pastilan. The display of dress is treated as of greater importance than the development of character. Wala bata kabantay kapag laom. Dili mangyod dautan nga naatay mga habits kinabuhi. Apan kung kanang habit atos kinabuhi kapag laom, mga naandan atong pamalandungan. Kay basin baya kapag laom, nga musugot ta gastog minilyon sa atong habi. Apan sa atong mangluluwas kapag laom, tagaan na nato sa sinsilyo. Gaan na nato sa ka oras. Pero kung atong habi na imutawag, bisag tago sa kabulan, bisag asang dapita, mal sa kalibutan. Basta ato lang habi ang tawag, willing ka ita. Apan bantayanan gina kapag laom. Bisag ako sa kagalingon, kinapo ko'y habi. Nga kiniuntan akong habi, dili mo labaw sa akong magluluwas. Nga mao si Ginoong Hesus. The importance, nga for fashion's sake, they are cheated out of preparation for the life to come. Tungod sa pagpaningkamot sa yawa kapag laom, nga iyatang agnihon, mga bag-o nga mga himan, mga bag-o nga mga daghang kay isang mga instrument nga makagwala ka nato sa pag-alagad. Usahay pila kapag laom, makalimota nga mangandam dayta nga mobalik ang Dios. And for the sake of passion, gilimbungan kita siyawa pila kapag laom nga dili kita maandam sa pagbalik sa iyo. This is sa Ministry of Healing 291. Apan kapag laom na magita igong panan mo ambak talagi ko. So, ang ikatulo kapag laom, sometime later the son of kining paghuman og tabang kapag laom. Sa usa ka balo, pastilan, siya pa'y nagtabang, siya pa'y nagpadayon ni Elijah, nagatiman ni Elijah sa tagapanahon, pero noon sang hitabo kapag laom, bisag unsa din nato kadasig sa ministry tanawang widow, giatiman niya si Elijah, gigamit sa Ginoo, pero nabot kita panahon, nga nagbasol si ang widow. Once siya nagbasol niya, gitabangan si Elijah, but look at the statement. Pagkamatay yun siyang anak, dito nagkaingon ang widow. Tanawa. Sometime later, the son of the woman who owned the house became ill. Grabing balatian. He grew worse and worse and finally stopped breathing. Namatay gid kapag laom. She said to Elijah, "What do you have against me?" Unsa man akong kasaypanan, Elijah? Anak, tao sa Dios. Niyan ni kabadri aros pagpindom ka nako sa akong mga sala o alpat yun akong mga anak. So, grabe kapag laom ang senaryo. Ang senaryo kapila kapag laom, nga bisan pa kining widow, gihatag niya ang tanan sa buhat sa Ginoo. Gihatag niya yung full support sa buhat sa Ginoo, pero dili na exempted tas mga pagsulay. Kapag laom, pila ka na to karon usay mingon Ginoo, grabe na magini Ginoo, dasig na magikay ko, Bible study na mangyog ko Ginoo, naghatag ko kapulo, naghatag ko COP, naghimo ko. Pero ngano ning unani ba ang ako kinabuhi Ginoo? Naka-experience sa baka niya na kay gilaan. Siya baka. Nga sa atong kaaktibo kay sa buhat sa Ginoo, usahay, kung unsa kita kaaktibo, labuan tas mga pagsulay, nga moabot sa matag usa sa itong kinabuhi. Apa nangingon, igsoon, amount of blessings, nga page 10. Ang mga pagsulay sa itong kinabuhi, mga pinang kapaglaom, mo kini sa mga workmen,
mga gigamit sa Ginoo nga mga pamagi aron nga mahawas ang atong pagkadili binalaan, mawala ang mga mapalis ang mga gilumot-lumot, mga libaong sa atong mga kinabuhi. Kay usahay kapag laom sama ni Balak o wala gibangga sa asno, siya skilid, di sa kabantay kapag laom nga manulunda di nagatang sa asno. Usahay sa kinabuhi, o dili po tayo imumo kapag laom, o dili po ta mga sakitan, o dili po ta makahiagom, o mga dagko kayo say nga mga pagsulay, di ta kabantay nga naaday tay mga dili binalaan sa itong kasing-kasing. Dili na to batayan nga naaday mga libaong-libaong sa ato mga kinabuhi, nga wa na to minusuli, o gato rin siyang mapanudungan samtang kita nakiagom mga dagkong mapagsulay sa ato kinabuhi. Mga kapaglaom, usa ka panahon ni ana. Usa gyud sa akong amigo, nga usa ka pangulo dito sa district sa Bislig Central Church kapag laom, nasa'y usa ka buk dump truck. Si kanhan pagintawon ni nga dump truck, mga pinalang kapag laom, giampingan ginianig maayo. Kaya ang gitipigan pag-ayo, pagpalit, aning dump truck. Gididikar niya sa Ginoo kapag laom. Human atong pag-promote, nga grabe gyud ang promotion sa one offering plan ni Commit kini siya nga pamilya. Nga besan pa man sa mga kapitos kinabuhi. Apan gawas siya mahatay sila pulo kabahin, 10% sa ilahang kapulo. Mobalik sila, muhatag po sila, og 10% silang offering. Human nila atog Commit kapag laom, ang ilang dump truck ni biyahe dito kay magkuhag balas, dito Simulaw, Santa Maria, kamo nga taga dito, nakabalo siguro mo ani nga sugilan, kay nag-viral man siya. Sa paglabaw sa sapa, igsoon, ang tubig, taga diri pa gyud in town, taga tiil pa, so nilabay ang dump truck. Paglabay sa dump truck, bilang kapaglaom, pagload na dito sa bako, nausang hitabua kapaglaom nga. Pagbalik karon sa dump truck, maglisod na magbalik ang dump truck kapaglaom. Ngano maglisod sa balik, kay adunay dako kayo nga mga tubig gikan sa kabukiran, kay dako man gidagom to sa kabukiran. Og unya adunay dako kay nga mga baha, og samtang gipaspas og labang gyud sa iyang driver nga iya ra pong igsuon. Og iyang helper grabe nagsininggitay kay dako kay danos tubig. Wala gyud kapaglaom sila nakalahot sa pagtabok. O ang dump truck mga pila kapaglaom, napilit dito gyud sa tunga sa dako kay gyud kay nga suba, kay kanang Simulaw dako makay nga suba. O gimo makit-an das picture kapaglaom nga ang dump truck na lumos. Tanawa sa picture kapaglaom nga ang tubig na nagyud das tunga sa dump truck nagpasabot nga ang tangki kapaglaom nga naay sulod 80 ka litros. Huna-huna gyud sa mga tao. Kining tangki sudlan ginig tubig. Ang makina ani overhaul gini sudlan gid tubig. Kusukin daw sa tubig. Pagkadawat niya sa tawag kay Desis Bislig, 45 minutes pa man padulong anang iriyaha. Nga yan dump truck nga nalumos basta gisubida niya mga kaigsunan gamit iyang sa hilak sa sakyanan padulong dito sa iriya. Basta dali ra ko kay naabot. Pagsulod niya mga kaigsunan sa crossing, tuan na mga ambulansya. Pero tiniyakol ba? Ingon sa nga pastilan, nangamatay na baka nga akong driver. Namatay na baka ha? Kay, di man kag ambulansya. Kay ingon niya, gipantabang og nangamatay na. Pagkanaog niya sa kinan, mga pilakapaglaom, kitaan giniyang dump truck. O niya nakitaan niya dito kapaglaom, ang iyang manghon nga mo'y nag-drive. Kao ba na ito sa pagtuo nga mo'y helper? Hapit na mga lumos, kapaglaom, pitikol ba? O gabi ninyo kapag laom, unsay ang gisulti. Dito siya niluhod yun sa ilalom sa kahoy. Wa nagid sa mauwaw mga pitalanggang kapag laom, matod pa niya. Gihinulsulan niya, bisan pa ang katapusan giniyang mga sala. Abi ni kapag laom, pagkanindot po na mga pagsulay, kaya hinundom kitang hinulsol. Pero ang kinabuhi, pertinindota pa, wa gilabot ang Ginoo sahay, no? Dili sa bugat, mga pilang kapaglaom. Apan ato balikon, hinulsol siya balik, kay pagtanaw niya mga kapaglaom, dako pa makindagom nga nabilin, sa ato pa kumubundak ning ulan. Nagbabag yung dump truck, mayabugin ang dump truck tungkol sa kusog, agkarit, o magguba, o ang mga tao, mga matay. Kapaglaom, human ginyag amin. Pagkidako kay gyud sa nahitabo. Paglili niya sa dagom na wala. Pagtanaw niya mga kapaglaom, ang ulan mingundang.
o gi-rescue kanang iyo makita sa picture makapaglaom mga rescue team na kana gibulitang ditong PC maglisod sila kay bisag usaog kung babit madalag yun mabali ang bukton tungod sa kusog sa current. Pero pagital pamagi naluwas ra gyud mga pinalangga kapaglaom ang mga tao mo na mga tao kapaglaom in town mo nang nag-rescue ang nakapula diha kapaglaom nga tapas sa keto mo na nga iyang helper o gayang manghod kanang nastunga kapag laom nga naka long sleeve nga maron mo na yung manghod na rescue kapag laom so ingon sa nga bahala na ng dump truck basta nga luwas apan nindot kay nga balita kapag laom kapanghuno siya ba nga grabe no bag-o ra man ta ko naghatag og COP o one offering plan ay naon sa magid nga di na gini mapuslan niya kung dump truck samtang pagkaugma gibiray ang dump truck dilugdang ang tubig kay bulungan magid kapag laom nga ang tangki sa iyang dump truck pag-abri bitaw wa bisag usa ka gamayng tubig nga nakasulod siyang tangki. Giabri sa mekaniko ang makina. Pagtan-aw mga pilang kapaglaom ang mga tubig naras gawas. Wa gyud nakapenetrate didto sa makina nga pila monta ka oras nahuluman sa dagko kay nga mga naghaguy-huy nga mga tubig kusog kaayo nga current sa tubig. O gabi niyo pilang kapaglaom, taliwala sa panghitabo, siya ni padayon ko sa pag-alagad, Ginoo, tabagi ko makapadas pag-alagad. Ingon na ani day kapaglaom, nga daghan kay tas to pag-alagad, daghan kay mga pagsulay, apan mo ampo, ragireta, Ginoo, tabangi mis pag-alagad. Kay human ato nga panghitabo kapaglaom, wala siya magluya. Nagpadayon siya sa pag-alagad, nagpadayon siya sa commitment sa Ginoo. Wala gyud ko naghandom. After 2 weeks, that was Sabbath. Iya kong gitawagan. Pastor, karong Sabado, mag-blessing ta. Una-una na kung sa kay blessingan, katong dump truck nga, wala ramat nadayog kaguba. Ingon sa pastor, mag-blessing ta. Kay gitagaan na pugos sa Ginoo. Ug brand new kaayo gayud yung dump truck. Mga pinalangga na kong mga kapaglaom. Og dito agi ko nakaingon sa akong kaugalingon nga pastila sa nag-blessing kami sa mga dump truck kapag laom. Dito agi ko nakaingon nga kung sa atong pag-alagad tinod ano na daghan yung mga pagsulay o sa itugot sa Ginoo nga masulayan kita sa kadaghan. Apan I just want to tell you mga pinakapaglaom nga bisag unsa kadako nga mga pagsulay mabot sa tobat we are already in the winning side na anak kita sa kiliran sa atong Dios nga maggahom nga wa gyud pagkapildik na anak kita sa lunda sa tinan sa Dios nga sigurado ta nga taliwala sa daghan kay mga pagsulay apan naa ka na to ang kadahugan tungod ka tong Dios sukad-sukad wa mapildi kanunay siya nagamadinaugon kini nga pamilya kapag laom si Engineer Ebenezer Alba Risa Balangkit ipakapinan pagyug asawang pertinggo paha og buutan kaayo in town nga anak nga si Dipdip. Mga pinagkapaglaom, akong isulti ninyo. Although dili kita exempted sa daghan kay mga pagsulay, apan ako kasuginlan, nga kini nga mga butang kapaglaom, muabot sa kinabuhi. But we are already in the winning side. Mupadayon kita sa pag-alagad, makasulay ang yawa nato. Pwede ba katanyang ma-stroke? Pwede tanyang mapatay. Apan dili niya makuha tong luna sa gingharian sa kalangitan. Pwede tanyang mapapobre, pwede ta ma-aksidente, pwede ta mauns tong kinabuhi kapag law. Apan dili makuha sa yawa, atong buhi kayo nga relasyon nga gidugtong sa tumang luwas, nga makapuyo kita sa lagi pulayanan, nga wala nagi pagkabungkag, wala nagi pagkaguba, lungsay kalipay atong matagamtaman mga pinalanggang kapaglaom. Busa, karong kagabion, ayaw kalimti, nga bisan pa ang uwak gigamit sa Ginoo aron sa iyang bulaton kapaglaom. Ayaw kalimti, nga bisag unsa ta kapobre, unsa ta kalisod, sinikmahan unsa atong kagahapon. Pero ang Ginoo, mas komportable mo gamit sa mga taong nakaagi, sa mga taong nagkalisod, sa mga taong wa maili. O gidami kapaglaom sa mga pagsulay sa kinabuhi. Taliwala niya na, but we are already in the winning side. Karong kagabion kapaglaom, tabagi ko ninyo sa pagampo, samtang ato na pong padayunon kapaglaom, ang atong mensahe ugma. Gani, nakalimot ko, nga nagatanaw day karong kagabion, ang katong gikarwasan ako kagay na monkey karwas. Kapaglaom, nalipay ko, John Pabor, JJ Pabor, nagapaminaw day sila, karon mga pila kapaglaom. Apan ako kang inon karong kagabion,
igsoon, live magining atong wali. Tomorrow will be another live. It takes 4 probably ka sermons. Please pray for me, mga pinakapaglaom, o sa tanan nga mga listeners. Pero labaw sa tanan, nag-aampo ko, nga samtang isumada ang wali, pinaagi sa awit, sa ako, pitaragang asawa sa Angelo Ropa Estrada, mga pilang kapaglaom, atong mapalandungan, nga sa wa pa di ay namugna ang kalibutan, daan natang gipili sa Ginoo, samtang wa pa niya nahimo ang kalibutan, iyan natang gipili, aron mahimo og dako kayong kabahin.